Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi ang kinaiya sa Ginoo nga ang iya gid ang buhaton nga kitang tanan makabalik gyud ngadto niya. Pero mao lagi ang iyang pamaagi sa pagpabalik ngadto niya maora gyud ang pagsulti sa kamatuoran. Ug usa sa kamatuoran nga gisulti sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa na iyang ipasangyaw, naingon siya isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak kun huypo na kini sa Ginoo. Wala gayud kalainan sa sagbot ang tao. Lingay mong tupad na malaya ra gyud ka. Na ayaw diha pagsigi og kumpiyansa kay malaya ra ka. Usahay ra ba ilad-ilaro na to atong kaugalingon nga healthy kay ta, stable kayo ta, daghantag kwarta, daghantag gahom, di na ta gustong malaya. Parehas atong mga government officials karon nag-contest sila kung kinsa gyud nila ang dili mawa sa posisyon. Mura ba daghan kayo nga nila attach kaayo sa posisyon. Naasa na din sa simbahan. Usahay ma-attach sa iyang lugar nga lingkuranan. Anha gid siya lingkod panahos misa. Di gina siya pabalhin. Ana. Di gusto bang mawa. Nakaron mga wa manggitang tanan, mga matay manggita, malaya manggita. Mintras tantong wap ata malaya, kinahanglan dili unta ta mawa samtang nagpanaw pata. Dili ta matipas og laing daan. Maunay gustos Ginoo nga kuyog gid ta sa saktong panon. Nung naingon siya diri sa atong ebanghelyo, kung dunay usa ka gatos ka karnero ang usa ka maayong magbalantay nya mawad-ag usa, iya ginang biyaan ang wa mawa nya pasibsibon anya diha kadtong nawa iya gitong pangitaon samtang makaplagan pa. Gilingay mong tupad ing na way nawa sa inyo, naway nawa. Ug unsa may makapawagtang ang ato rasang batasan. Kining atong batasan labi na tang kasigig simba. Kita baya mo'y dako kayo og kanini ang responsibilidad nga mo tigom sa katawhan. Kitang niya sa simbahan ba? Pero kita na gani mo'y makapatibulaag purting dakoa ana nga kaakuhan. Muna nga ang mga santos nangamatay gid sila sama ni Santiago, sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug uban pa. Nangamatay gid sila sa pagtigom sa mga tao. Di nila igsapayan nga sila maoy patyon basta masangyaw lang nila ang maayong mga pulong ug kamatuoran aron matigom ang tao. Ug unsaon man pagtigom sa tao, kana bang mutuo na gid ta nga mga sakop ta sa lawas ni Kristo. Ang usara ta kalawas ba? Hindi ko na be lingi ay mong tupad ing na mutuo ka nga kauban ra ta na usara ta kalawas. Mutuo mo dili. Onya nganong di man nimo tagdon ang tao nga nakapasakit nimo, nakauban ra man mo. Ako bitaw
Nisakit man niya ako limbukton kay tungod ko na anang datugan o higda. Na bang maghigda ako magtakilid niya. Maon maganay na andan. Na karon isakit di nahapit maisa usahay. Nya gitudloan sa kus naghilot nako ingon siya nga haron ma-maintain pa der pagkuan lag haplas niya kaning imong tuo maoy hilot-hilot dire haron mag-anam ni siya kawa haplasi. Ang akong tuo gisakitan naganto sad ni siya kay di na kaisa kari na may mo trabaho pero siya ra gyapon mo hapuhap. O di ba? Mao ra sad na ikaw asawa ang imong bana nangabit lain ay datugan kanang lain ay giadto. Nya iniguli ana pamaulan gay na ikaw rasan mo imo hapuhap. Ikaw nga gisakitan, ikaw rasay hapuhap. Okay na nimo? Okay na dili. Onya ron kun ang asawa mo inawa kay nadasag lain. Inya iniguli gipamaulan sad ang bana unsa may buhaton? Siya say muhapuhap ana bisag gisakitan na kay kauban man ta di man na ikadinay kauban man kita kana nga maong panghuna-huna mo na nga ang atong simbahan kining synodality nga term kana bang magkuyog ta bisan usahay nakapasakit kanako kuyog ta bisan og usahay nakapabug-at kanako antoson ti ka. Kana nindot. So nindota ka nga ato mga politician singon anig batasan no? No? Unsa may inyong paminaw? Unsa kay may tabo sa Pilipinas og magtinabangay gina sila bisag nasakitan, magpinasayloay. Muna makakanta lang gitag sa pangandoy lang. Okay. Nya nindot sad og sa global sit-up wa nay gubat mo bitaw na nga niingon ang Ginoo sa pinaaging propeta Isaías sa miagi natong mga pagbasa inigabot na sa panahon sa Ginoo dili na nila gamiton ang ilang mga espada ug mga bangkaw himuo na lang nilang mga daro. Mura ba mahimo ng positiba dili na mag-away ang leon ug ang nating baka ba to ug ang baka magdungan na lang sila pangatog, dungan na lang sila pangaon. Inana, wa man na magpasabot nga kanang imong tupad, imo nang dawat tungod kay nakalipay nimo. Ug magsige lang tagdawat anang nakalipay nato, wa tay kapuslanan, mura ratag mga mananap. Kana mga mananap ang ilang dawaton kana ra mang ilang mauyunan. Pero og ang dili nila mauyunan, sikmaton gina nila. Nya kay kita tao man naamantay gitawag og self-control and self-will. Kinahanglan buhaton nato ang maayo. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Kanusa siya moabot sa atong kinabuhi uban ang iyang gahom? Kung magtuman ta sa iyang gisugo, bahala nagnasakitan na ta. Nanglitan ron, ikaw ginikanan, gisakitan ka sa imong anak na porting tapulana, niya, dako pa jud kay kaon, bugo pa gyud. Ana, pati pa jud na, liwat nimo. Kay imo ko ng anak, ang agasa na maliwat. Anya, unsa may imong buhaton, ang kasagaran gis ginikanan para mawa ang iyang kasakit, sigihan yagyaw-yaw, sigihan yaw-yaw, sigihan yung badlong, usahay pagi, latuson, silutan, dili na makaayo, nga naman, di man na pulong sa Ginoo imong gigamit, so ang gahom sa Ginoo, dili mo abot, unsa may mo abot, ang gahom si Yawa. Nya ang gahom sa Yawa kay mo bungkag man na sa relasyon, mo patay man nagkinabuhi. Moabot yung panahon magkabungkag ay gyud mo. Nabitay mga inahan dinhi or ginikanan, pader, ngita kog trabaho pila edad nimo, 70 na kapin. Wa day kay mga anak, naay 4 ka buok. Nya, nangaminyo sa sila pader, di man mudawat nako. Kani buangon kining amahan, klaro kayo.
Oh, naiinahan sa din eh. Nanalang ko gapuyo diya pa dira. Akong mga anak, di man mudawat na ko. Kani, animal sa kanistanan. Klaro kistanan. Nakuan ba, ka na bang na-build ba, natubo na, ning abot na sa, ni bunga na, ang imong sigigyaw-yaw, naghupot na og kalagot ang imong anak, nga inig kaabot na sa panahon nga ikaw, mahimo na kang huyang, muingon da imong anak, mirisi. Kaluoy, no, og maingon anak. Muna nga niingon yung Ginoo, og naa gani nawala pangitaa, og unsa man pagpangita, gugma ang gamita. Gugma. Di man na pwede pareg mananap nga napiang imong alsahon. Ang gipasabot ni Kristo ba kanang nagpakasala ang atong gamiton ana nila gugma. Sige higugma kay love conquers all. Ana, sige praktisi kuno imong tupad. Ing na bisag mawa pa ka ako jud kang pangitaon. Ing na imong tupad ba? Na bisag mawa na ka ako jud ka pangitaon. Ing na tupad kita. Kinsang mga asawaha dinhi nga magsigi jud higugmas bana bisag ang bana tuas imnanan iyag yung hapo-hapon ta sa ngamot. Nato ana sugod na pakong now. Ayaw. Mao na ang resulta, tanawa ha, tagaan ta mog sample. Tanawa ra gud nang mag-inom ng imong bana or bisan imong asawa og palahubog sa na og duwa nagmadyo nga na. Tanawa unsay ilang mga naong kung mag-abot sila sa iyang barkada, magulanon o malipayon. Malipayon kana ilang tagay, pagkalipaya gyud. Hujaka ko na. Nya imong yaw-yawan. Inigyaw-yaw nimo sa may mahitabo. Mas pilion to niya sila kay kanimo. Kay malipay man sila dito. Pero iniguli niya imong hapo-hapon o niya bisag nag-agas imong luha magsigang ingon I love you. Ana. Makahuna-huna na siya. Di hinon diha dayon tingali after mga 40 years no. Makahuna-huna na siya. O siya na kay 40 years kang ingon ana. Makahuna-huna gyud na siya nga kining akong asawa ba nganong maghilak man siya sa akong kalipay dito sa among inom or sa among suyop. Nganong maghilak man siya nya di man gyud masuko. Maghuna-huna na siya nya nahinay sa pangutana sa iyang mga suod-suod buang nga bay akong asawa sige maghilak pero di gyud masuko. Sila surtiha gud nimo gud Diyos nun kay na imong asawa. Siya nga ano kang muhilak siya na hindi muhilak nga hapit di man ka muuli. Nya imong kwarta pirmi manghurot wa ka kahuna-huna ana bugo agud nimo. Namin sa ala tinuod no matauhan na siya after 40 years. Na muuli na siya dito mag-agas ng laway. Nga naman paralyzed naman. Mangayo na nimog pasaylo. Di naman nakadtos barkada niya ingno naman as doktor wa nay inom ha wa nay sigarilyo wa na magsige na ngon dai na siya dai ngihi na siya dai limpyo sa ganito samot nag-agas imong luha pero mao nay makapabalik niya mao si Kristo nabaliktas Ginoo tungod sa iyang kasakit dili laway ni agas niya dili lang luha dugo yun. Nilas na lang lingi be. Na hutdo na kong palit ang slot. Bahala nagmaghilak na ko wa na ko'y kaon. Ina ba? Palit mo ang slot. Pakapinig sweet notes. Uy, karon na ba aning Domingo ha? Pila na ninyo dinhi ang nakapalit og ticket sa sweet notes. Sa sanggamot ayaw lag pamakak. Sige. Uy, hurot-hurot na di ay. Kinsa ninyo dinhi ang namaligyag ticket sa sweet notes. Taas ang kamot. Uy, jutay. Ayaw mong pamalit lang. Pamaligya. Nga naman, para ni sa atong parokya. Nya makalingaw sa ni. Labi na gitong inyo mga silingan nga wa na'y hapit kalipay. Pari adire. Haro malingaw, kuyoge. Lingaw-lingaw lang tagod. Chill-chill, taginagmay. Karong Domingo, wabitan na trabaho,
Mao sa nay atong Christmas gathering isi parokya. Simple lang ang gathering nya kuan lang kanang lingaw-lingaw. Nya kamusad nga na sa day uban nagsigig text na ko pader pwede may maninda diha. Paninda mo paghimo lang og letter nya iso pasa sa opisina kay nga atong PPC o PFC Paris Pastoral Council o Paris Finance Council sila may in charge aning maong fundraising. Paghimo lang og letter ako ra nang pirmahan padaan ako nila kontakon ra mo nila nya sila na mo instruct ninyo unsaon ninyo pagpaninda dire ug unsa sa inyong obligasyon. Kanagod lingaw-lingaw lang gud ta aron malingaw magkahiusa og makatabang pagitas parokya og sa atong parokyano. Mao nay Dios nung activity. Nindot na inana nya ato ng tabangan adto naman hinunta magtinabangay og mga igo na tas baha, mga igo na slunop. Ayaw karon kini atong fundraising tabangan tani kay musagang ni siya sa mga katalagman nga dili nato gustong mahitabo nato. Kay matud palagi sa Ginoo kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan ana ako sa ilang taliwala. Concert man na Father, tanawar gong atong title, Notes of Faith, Hope, and Love. Mo na atong title. Pasabot, dili lang ni ordinaryong concert na enjoy lang, kung dili ang tumong ani para sa kahiusahan, para sa paghigugmaay, pagpalambos, pagtuo, nakita usa ka simbahan, nakita usa ka parokya. Apil na mo mga online parishioners. Salamat day kaayos mga online parishioners nga namalit og slots. Bisag tua sila sa Australia, Canada, Amerika, Singapore, Hong Kong namalit nya ilang ipatan-aw sa ilang mga kaila, mga paryente nga niya dinhi. Congratulations ninyo. Nakatabang pa mo sa inyong mga paryente o mga higala nga makaari diri kay wa sila ikapalit o niya nakatabang sa mos parokya. Pwede na mo mga matay. Nga naman dahil, kinsa may gusto niyong mamatay ka na mga daw kayo. Mudritso nas impierno. Kana yung manggihatagon. Last nga lingi be, ing na imong tupad, ing na pwede na ka mamatay. Muta na pwede na ka mamatay. Moingon ganin ang simba ko, pasabot daw na pero may mga gina, okay ra gyud kayo. Manggihatago na. Liwat nas Ginoo. Ana na siya.